kay akong body Lord. Kapoy ng hinulat. Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Mayong gabi guys. Kung mahiligong ka og traditional hilot, first time ni mo ni nakita tanaw gyud para sa mo ni. Mayong gabi sir. Sa tong tamate. Sa likod. Likod at sa pa. Ubo. Ubo. Naiplima wala. Na. Ha? Pag maluwa. Pugsod. Kung sa na pero kung normal na ubor gyud. Okay ra. Okay ra. Sige. At sa pag gyud. Mora. Dura ka po. O na lain. Lanat. Kung miyag nga dilaw. Mora. Lanat. Karon okay na. Okay na. Among paminor nun sa man. Okay ra man? Okay ra. Sige. Ako na mangita sa uban. Sige. Basta na, recommenda ka boss? Ako gusto failot. Ha? Naanad naman. Kaya kauyon man, kauyon. Kapila ka hilot bro? Una pa ni. First time. First? Sige, mahinig ka first time. Muna ganahan ako ba sa first time, no? Kaya to kung uyuan ri ugian, pahilot. Okay man. Sige. Paman daw sila. Nakauyon. Kauyon. Gasa kayo palayan mo, sir? Ito ninyo, di Mayo. Santo Niño, 3 de Mayo. Sige, sige. Masig na kayo ma-set out, sir, sa taga 3 de Mayo. Wala. Imo na silingan. Uy, kailan ito? Taga Surigao ko. Surigao. Sige, shout out sa taga Surigao del Sur. Ano Kanumdum yun? ka na. Wala ko yun ako eh. Dagang ko followers sa Surigao. Kanumdum ka na niya. Kami Roy. Kanumdum ka niya. Asa to? Asa to? Katong kuhan. Katong na ay kauban na drink isa ka driver. Dili. Operator. Perito. Katong okay. Katong kung power kay ba nga. Dutlan. Di maduklan. Si. Oo. Kung bata po rin. Katong kung yung asawa nga naay. Yung asawa ko nga naay ganahan siya nga. Ay sige tanaw to. Macho. Sige, sige. So ayan guys, shout out sa taga 3 de Mayo, Digo City. Pero dili sa taga 3 de Mayo, Surigao juga. Surigao del Sur. So ayan guys, shout out sa mga taga Surigao del Sur. No, so nara si Sir Dere, nagtrabaho sa Digo City. So God bless po sa inyo ha, no. Nasa Sir Dere atong tabangan nga mamayo yang Pumitis Croasan. Gamay ra kay ni. No, di pa kaganina nagsunod pero pura jud paspasan jud kayo no. So ano lang tabangan natin mamayo siyempre na banat sa pagkampos Ginoo. Pag kanang bugol sa kuha, may kamot kung mamayo sa memo. Ipahit kayo natin kinapambatis ko. So, siyempre sa karoon lang nakakita nga video, please subscribe my YouTube channel. Muna sa akong YouTube channel, wala mo liho. O siyempre sa shout out, please follow po my Facebook page, Eric Hilot, ang traditional. So, yan. So, magsukon akong Hilot guys. Shout out ang God bless po sa lahat po ng mga OFW. Okay, mag-short ka, sir. Short. Short ka? Back, sir. Sige. Di asa naman to yung kauban nga operator. Uli na po dito sa Surigao. Nag-operate na po. Adi di mo pamenti ato kuya. Dili. Bago lang nagsabi ng naging simana. Di mo magpagkuhan man mo ato gawas. Si pamiyong file. Wala pa ikuan. Biometric pa man tagad. No? Sambod ali sunod. Si sunod ani. Puhon nga mo, ana naman na. Step by step. Ikulot. Abot pa mi sa sunod. Si sunod sa biometric. Mahina ba? Hindi ka mo to sir. Kamu to. Pero gusto. Kana okay na kana. Ito siya ngayon. Ito yung bull. Yan ang dito ang tam. Okay. Yan lang tanya. Tinatong na ito. Dito kayo. Hindi mo pwede dito kay kamus guys. Ay, guys, good.
Sige, tinatangan, sir. Jujun. Hmm? Jujin. Jujin? Oo. Dai! Kita di bola pinai. Hah? Kita di bola pinai. Orang yang Yan. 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 Dah.
Ito lang kuyo ka na, puno naman kayo. Ugat kayo ba? Karga po sa litsin. Hmm. Karga sa litsin. Karga. Litsin. Ano? Karga pa sa litsin. Nga. Likod. Bata. Sa box to nga. Bolong. Sa pwede mo. Ako na sinabot mo ko. Ito, pabili na ba ako? Eh, basta magmotor dahil sila. Motor na Angel, awa. Angel ang sigang daw magmotor. Ang ila naman giproblemahan, ang kuhan naman. Ayo, Ah, kala pilang daw nito eh. 7. Dua. Taan,